Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusoku, the promise. Pila magigusto nimong akong ipayat nimo? Aron mo uyon-uyon ka lang sa akong tanang gusto, Rolando. Ha? Di ka makaabot, ma'am. どうかしました。 Ichiro? Sir? 二人、喧嘩したですか？ No. Wa mi mag-away. Wari-wari gata takagamasen. Watashi wa kare ni okorimono o taitemasu. Kare wa okoreru koto o kyushi shimasu. Sobrang imong gisulti niya, ma'am. Ako lang siyang gisultihan nga gibalipara nimong akong regalo. あなたは贈り物を贈れる必要があります。 What, sir? Kinahanglan dawaton ko nimo ang akong regalo. Unsa? 日本では Dito kuno sa Japan, ゲフォと贈られていないことはべく傍受されています。 kung dili ka mo dawat og regalo, usa ka na kong insulto. それは社会的な責務です。 Usa ni ka social obligation. 贈り物を贈られてください。 Please, dawata kuno ang akong regalo. Okay. Ako ni Dawaton. Thank you. Salamat, Rolando. Sir? I will take this gift. Ha? Rolando wa, watashi wa okorimuno wa okiritimasu. Good. Good. Thank you. Rolando? Oh, Tio. Tio, niyan ako. Nga nung hilom ka man kayong misot. May ginauna lang ko, Tio. Ang ato bang negosyo? Apil na ni. Daghan tagayuhon nun sa mga cottage na to. Unya. Ato na lang ning ibaligya ang resort. Unsa, Tio? Kining, Tio. Unsa to, ibaligya? Kining resort? Oh, kini resort. Wa na may kay ayo ang atong resort. Ato na lang ibaligya. Pero, Tio, di mahimo, Tio. Ha? Naibaw ko, Tio. Pinangga kaya ni mo ning maong resort. Busa, dili mahimong imo ning ibaligya. Sige lang, Tio, mangita lang tagpaagi nga maayo pa ni. Ug ang bayranan sa loan na to. Usaom na to ni sa paglingkawas. Mapangitaan na gyapon na nakog paagi, Tio. Ayo ka bala ka. Pero usaon. May notice sa sab sa pagpaningil. Daghan tag bayranan. Basta, makakita pataglaing paagi, Tio. Ako ni bahala. Bay, gidawat na jud ay ang mga photo nga pinalit ni Ma'am Nachomi para imo. Midawat na lang. Saon, di man sa si Sir Ichiro. Di man sa din ako mahimong balibaran. Insulto man eh. Nya, nganong nagmurom ng naong nimo? Na problema ko sa mga ayuhonon din sa beach earning. Na mga cottage nga lisanan og mga atop. Aw, manigiyon bay. Kwarta gyud sulbad na yung problema, bay Rolando bay. Kwarta lagi. Pero asam ko kwarta. Simple na. Panghuam lang ni Ma'am Nachomi. Unsa? Nabuang na ka? Imo kong pakawawan? Kawan ko.
Tagal ka akong idea kung saan nga makalabag ka sa krisis. Diya. Si Ma'am Natsumi ra gyud ug si Sir Ichiro ang sulbad sa iyong problema sa kwarta karon. Paghilom! Una ka wa, sukimasta ka? No, wa kayo ko gutuma. Una ka wa sutemasen. Aging kidis ka? Yes, I'm okay. Tabita, atu, watashi tachi wa, shuto shimasu. We will enjoy. Okay. How about Rolando? The bodyguard? Kani wa, yazumu koto ga dekimasu. Oh, okay. Kinsa man ninanawag? Ay, ang maldita mo rin eh. Hello? May kami karon si Ichiro. Okay. Mangandam na ko. Papawayon ka lang una ko no. Ha? Di mo magpabantay? Dili na. Kauban ako si Ichiro. Siya na'y pahala na ako. Oh, okay. Kumusta nga kung gipalit ni mo mga polo? Naarang ba ni mo? Haong ba ni mo? Wa pa na ako isulob. Kinahanglang gamito na ni mo. Kay ako nang hinatag. Ayaw na nig-usba. Nga naman di ako ni Usbon. Ganahan man kong mamalit o ipanghatag sa uban. Basta. Di ko ganahan. Nga nung ganahan malagi si Erning nga akong gipalitan. Lahi si Erning. Lahi ko. Oh, okay, bahala ka. Sige, pag-enjoy lang una uban sa imong uyab. Bye. Maldita ginimpayhana na. Mulakaw sila. Asa man ka sila? Aray, sakit sa kong tiyan. Uy, kisam na rawag. Uy, si Ma'am Guwapa mo rin. Hello, Ma'am Natsumi. What can I do for you, Ma'am? May kami karon si Ichiro. Ikay mo drive ha? Ay, alam, Ma'am, murag di man mahimo, Ma'am. Doon ako yung session karon. O sa session? Session sa CR, Ma'am. Naglahay na kong tiyan sa akong ikaon sa atong paglaag, Ma'am. Agoy. Mao ba? Sorry ha. Ako ni sa, Ma'am. Kay ulit kay ko. Mangita lang kong laing makadrive, Ma'am. Si Rolando na lang. Tingnan siya nga maghuhat mi sa parking lot. Alas 8 sa gabi. Yes, Ma'am. Bye. Bye, Ma'am. Rolando, nga doon na naman ka sa gawas. Huwag ko trabaho ron. Ay! Orlando! Ay! Oy, ano sa ka diya? Ano sa kang sige makagduot sa muntian, ha? Bay. Oh, ni ang yawi sa auto ba yun? Ikay driver nila ni Ma'am Natsumi og Sir Ichiro ha? Ayawi oh. Usa? Uy, ngano ako man? Ikaw di eh. Na-admit ko sa CR bay. Di ko kabiya kay nag-LBM ko. Usa? Nagasulti na mi Ma'am Natsumi bay. Di ko kumidjar bay. Layagot yan bay. Ang tuan sila bay. Paabot sila nimo sa parking lot karong alas 8 sa gabi kay may diet sila si Sir Ichiro. Ha? Pero, kuan ka nila. Ayaw taon silang balibari ba ya? Di ba himo nga lahi ng mo drive ng duha? Kay tigbaso niya na. Gawas pa, ikaw may bodyguard. Kuyaw kayo kung silang lakaw. Ambusan sila. Di ba? Masugatan silang mga daotang tao ba? Ha? Pero, Una-unaan ng trabaho, di ba? Kung kayo na pagdumutan ng Ma'am Natsumi. Nga na day, Rolando. Nagdumuti ka ng Ma'am Natsumi? ha? Oh, wa man. Pero, di lang ko ganahan mo drive na nila. Ay napagnahon na nga ganahan pa ka o di. Bay, pangwarta na ni. Sige na, bay. Sige na. At tuas na karong alas 8 sa gabi, ha? Kaya ko kakutiyan. I-drive in town to. I-drive in town kung Ma'am Natsumi o Sir Ichiro, bay. Mo-try baka na mo ang kanahan nga Rolando ay. Kisapot ra ba to? Oh, niya na si Ichiro. Hain naman ni si Rolando. Dekimasu. Okay. Driver wa, doko ni arimasu ka? The driver? Wait.
Watashi wa kare o yubi dashimasu. Ako siyang tawgon. Good evening, sir. Good evening, ma'am. Oh, gisulog na ni ang akong pulo nga kipalit. Kagwapo ni Rolando. Ikimashu. Salamat. Nga ikaw gyud ang mo-drive na mo, Rolando. May ko kung mubalibad ni Sir Ichiro, ma'am. Ano man, lakaw na mo o di pa? Nga naman gyud ka. Init magyud kag puot nako. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!